Mura magkalayo ang dagat niya. Ako dali pero wa ma. Tungtong sa tabay pagkadap mo. Puri. Mahagbong akong kuna ni Diaw. Impas. Kabot ng dagat dire. Ang dagat guys, wow. Good thing sabat. Tadang, tadang, tadang. Wow, nagpasag ka si mother. Kaya ang dagat taga-tuhod na. Parok-parok di. Wala silang pambuto.